Mayong buntag sa tanan, ari na pud ta magbasa sa Juan 14 bersikulo 15. Gisaad atong pagisgutan ang gisaad ang Espiritu Santo. Kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa amahan ug hatagan kamo niyag laing magtatabang, aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Siya mao ang Espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya, kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo nakaila kaniya, kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Pagkanindot sa gisaad sa atong Ginoong Hesukristo mga igsuon. Kung kinsa man kadtong nahigugma kaniya ug nagatuman sa iyang mga sugo, si Ginoong Hesukristo mismo mangayo sa atong Dios nga Amahan aron hatagan kita og magtatabang. Kinsa man ang maong magtatabang maigsuon, walay lain kundili ang Espiritu Santo. So unsa man pud siya? Siya mao ang Espiritu sa kamatuoran. Siya ang Espiritu sa kamatuoran mga igsuon nga mao'y magmando kanato o magtudlo kanato sa kamatuoran. Nagaingon po diri ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya, kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo nakaila kaniya, kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Kitang mga Kristohanon mga igsuon nga nahigugma ug nagatuman sa sugo sa atong Ginoong Hesukristo, magpuyo kanato ang Espiritu Santo mga igsuon hangtod sa kahangturan. Makaila kita kaniya. Tungod kay kita nagatuman man sa sugo sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ang Espiritu Santo mga igsuon magpuyo kanato hangtod sa kahangturan. Amen mga igsuon.